Pisti, sakpan ko. Da! Mayakpak din ang baka. Kaon yun. Pero musupang ka. Bali na niya pisa na kainin mo. Lipis na kay kagsampot. A few moments later. Oh no! Mama nga, ako na may tilapan mo. Nahurot na? Ulat sa diya nga ha. Ngumpay ko ron. Suran mo kay kumpay. Upaw naman eh. Ato po gulang. Baktan mo na eh. Bis, ikot bagar buntag dahon mo. Oh no! Pagipili ng bagar dahon ng tahan. Kora ba di sige pangawat eh han? Patay ka raw. Bali di makadalag top-top. Halos di po hurutong. Makabig mo ay gatan ng panglingan kita. Parang buwang mo. Naog na. Pantay ka raw. Hoy! Pisti, sakpan ko. Da! Kiskita ko itlog. Ito rin sa panguha ni kumpay han eh. Unan pa ko nimo. Murabig ikaw may gatanaw. Masakpan. Hindi magpakurat. Umulog ko. Tabak ng pahilot. Bubuak ni ko itlog. Padabak ng doktor. Chika, ikaw pa'y nasakpan, ikaw pa'y masuko. Nawagari ka kung tagtaron na rin. Sang lampas. Pagtaron pa ako. Kasi pagtunon mo na ako, kinilaw. Kinilaw ka mo pag kinagupaklay ro. Walang mo na ako gigwan. Hindi supugani ko puyo. Naog ka ro. Naog na rin. Supa may gulat ni mo na. Naog! Naraman tayo na. Anad ka. Lisod-lisod ginamang ko ano. So, Tawhanan eh. similar sa mga ginikanan. Sabigat tulo ni mo kawatong ka ng galing kumpay. Ano gigasap na mo? Kuha ko ni kumpay. Kuha Hindi ako may kasaka. Mas maayo ani mo. Ato na mo ning tungaon. Iyahay po kayo ni Mugtunga ron. Dahang kay kumbaka. Ako pa'y takiya. Priso ka na ako. Puta presyo mo kunin mo no. Nauso may kaso na ko dai. Pagulog ako si kaso ni mo. Wala. Muganing gusto kong kabalo. Hindi mo kaso, murder. Anong murder man? Patay ni mo kung sinulina. Burot ni mo pulog ng dahon. One minute, 37 seconds later. Unsa man ni Mang Kanor? Pwede ba nato ni pagabas karong sunod bulan ni mga kahuyan eh? Okay na kaayo ni Don Onyot. Dagko naman eh. Mapusla na nato ni kay magapagama man kakag bulangan diri sa
Barangay Liloan Sitio Umpas. Wala akong plano ng kanang kay tungod magtukod kog dako nga kinadak ang bulangan diri sa atuang lugar. Doon unyot, walay problema. Ugma dayon, adto na ko sa Pedro Pargama. Barangay itong mga kalabasan na nagkahoy. Adto na ko din ugma. Pagabas na. 1 hour later. Mang Kanor, dali pagod. Kinsa man yung mga tawo? So doon unyot. Sino yung mga tawo ba? Kinsa man mga bago natong trabahante ne? Dili bini Tinda? mga trabahante na to. Wa ko kailani, lahi naong ni. Mga kawatan man ni. Kawatan ni, kawatan. Kawatan ni doon unyot. Ato. Unsa man to ni? Unsa man to ni? Hoy! Surya! Nangawat mo! Pakisa mo? Ako mo'y tag-iya. Ikaw, kinsa man ka? Unsay tagiya? Nagkauban mo ng tagiya? Di ba't sabi mo hindi mo gawin? Kailan akong kinsa ko? Ako si Don Onyo Tiktikon. Ako'y pinakadato nga sindiro diri sa barangay Liluan. Ako'y pinakadakong farm dire. Ikaw dahil mo'y Don Onyot? Pasaylo adyo ko Don Onyot nga nangawat ko sa inyo ang Jimili. Ako! Mang Kanor, kulataha. Kula taon eh? Di ba ko mo istaki ani? Doon unyot. Ako'y wala problema na. Ako'y Bunso na ko ni, bunso na ko ni. Bugsok na, kulataha. Manong nanguha man kaning kuan? Bos pasalo abi ka bos. Nanguha man ka? Ha? Bos pasalo abi ka bos. Pati din ka buha ka. Alright, so thank you so much guys for watching this video. Finally, nakalusot rigad. Nahuman na gyud ang among isa ka video. So, basin maningala mo nganong ako ra isa karon, nag-shoutout. Last time ang gud katong nag-tipping me, nag-shooting me. Nalubat akong cellphone. So, munang wala mi ka shoutout. Pero anyway, daghan kayong salamat sa inyong suporta. So, shoutout sa tanan nga nakakita o nitanaw sa among mga videos. Labi ni gud sa mga nag-subscribe. Daghan kay salamat sa inyong suporta. Og sa mga nag-comments, dili na ako isa-isahon, ako na lang gipili tong mga nag-mention gud nga magpa-shoutout. So shoutout to Off to Road of Dumaguete. Kwe! Sir, thank you so much sa imong pagtan-aw sa among video. Dako ayong kalipay nga actually na surprise yung ko pagkita ni imong pagkita sa imong nga nag-comment sa amuhang channel. Na-appreciate kay nako ang imo ang pagsuporta, sir. So shoutout di ay sa tanan nga mga members sa Kwe Dias Dumaguete. Abi na si Kihor ning dagang mga tikwe pati des Dumaguete di ay nilaganap na ba ni takod-takod na ning gahom sa dagang si Kihor. Og shout out po di ay kuno ni kinigi kanini Off to Road. Ako na lang gialayon pod. Shout out to Konsihal Leo Inot. Actually konsyal man ni sa muang lungsod si Sir Leo. Sa tapad lang ning barangay namo. So ako lang pong gialayon og shout out. Og shout out to Labanon Julius of Davao City. Sir, thank you so much for watching po. Sa tanan taga Davao, shoutout sa iyong tanan. Bacolod TV or Jody Calonod of Bacolod, Lanao del Norte, mega shoutout. Medalya Family of Buloon, Cebu, thank you so much sa inyo ang pag-suporta. Milchor Team, sir, thank you so much, sir. O Ginaro Moras, labi ni gud sa Balili Family of Sugod, Southern Leyte. Yan, to Ma'am Rosame Lameda of Saudi Arabia, Ma'am Shelby Daligdig, og kay Ate Sani Ingito of Norway. And kini alayuno na lang nako ning kang yummy. Actually uyab ni sa amo ang sa amo ang artista si Don Onyot. Shout out to Mary Chris Bacalo of Saudi. Yeah. Very supportive. Crystal de la Serna. Og ni Sir Mark Steve Sumili. Yan. Og ni Buknoy Fernando Noy. Salamat na ya. Og ni Ma'am Norlene Suwan of Candora, San Juan, Siquijor. Queenie Suwan, anak ni Flora Suwan. Yan, mega shoutout yung tanan. Og sa among igagaw, si Marvin Takang sa Iligan. And to Miss Regine Tyros Loses of Liloan. Thank you so much. So, guys, ay kalimtin ninyo pag suporta pod ang akong amigo diya sa Iligan. Reaching Out Adventures or Laag Iligan. Og guys, pati po ang akong personal nga YouTube channel di ay. Ayaw kalimot, biyahe ni Kuya Jay. So basin dito po makita ninyo ang uban nga mga behind the scenes. So that's all. Thank you so much.